Guys, good morning. Kaon siya guys, gutom siya guys. Ang akong anak nga bata nga gwapa, napasya ko anday. Siksi kay ni siya ron. Tagaan siya sinina sa iyang auntie. Tagaan siya sinina ni auntie Cha-Cha niya. Lang mo lang niya auntie Cha-Cha. Oy, thank you auntie Cha-Cha. Ako ate. Ayaw da. Ayaw pakita. Thank you auntie Cha-Cha. Love na siya. Cha-Cha. Ako no, kung ako'y magpanggag bata, dili na ko usa. Tanan. Dili usa tanan. Apilon para kong apilon sa silingan. Nangga na ko bata, basta bata gani iangil man gud siya good. Muna siya akuan sa Ginoo, ayaw ko na. Muna siya akuan sa Ginoo good. Kumpiyansa mo nga ang bata mo ni pinakakuan sa Ginoo gyud, pinakapinangga. Eh wa man gud na sila kuan, wa man sila kanang wa pa na sila kabanlog. Thank you, Ate Cha-Cha. Thank you. Gutom yun siya guys kay. Gusto mo siya mukhaon. Ganihan siya kuhan. Oh, pa. Ay, di magila-kila kay nagkuhan ko video ko. Dili magila-kila ka. Buwa, dili mo manggawas kay ulan. Kabot pagkrak. Dili. Kuwan, basa ang kuwan gawas. Butag na sunod buntag. Nata Cha-Cha oy. Kitadaan sa sinina ni Cha-Cha. Cha-Cha oy, ako kan na kay. Yatag. Yatag na lang. Yatag na lang kay na pa may kuwan, magpapalit og lugaw. Iganahan sa lugaw guys. Nami mo gud ang kanang ha? Ayaw klingi dito. Saba ba kay? Hawa mag maya po. Nema, awa si Dutong ragod mo. Iya pa ba ko? Ala. Isa mo kataha oy, walain bi aron. Kita London. Awa. Ah, Kita si London. bunsa siya. Ilak ko. Okay naman. Lang na eh. Thank you Ate Cha-Cha. Nindot kayo siya kay nasi kuan ano eh. Ay, cute akong anak eh. Anak ng Chim-Chim, Agay. Pag umangkon nagyapon ni nako sa akong bana. Kaon din siya guys. Ay mo pagkuan ha, magkiyat ha. Laina ron kataha oy. Pasensya lang kay mus kanta guys, kay murag na nagpa-sounds ba. Sorry kayo guys. Samo na silingan. Nahurot niya guys oh. Thank you for watching. Kung anak ka lang mama inday. Langga ni mama ang bata man na mama inday. Biasa tong kuan bi kana tubig niya. Tagay tubig bi. Ay, nabibil gatas. Thank you for watching. Oy.